Maayong ito mga kapaglao, maamong mga pagyabi-abi dinhi sa programa nga maghatod sa pinakalabas nga mga kalayuhan sa kapupunan sa lawak sa hiniusang puwersa sa Southwestern Philippine Union Conference ug Southeastern Philippine Union Mission. Ako si Annalisa La Victoria. Karon adlaw igpapahulay Pizza Jess bulan sa Agosto tuig 2023. Among iyaturya kaninyo ang pinakalabas ng mga balita nga nagsabog sa kamatuoran uban ang dakong paglaom uban sa puwersa sa katawhan sa Dios. Kini si kapaglaom J. Mark Tuazon. Kami magatutok sa matag kalihukan nga magdala ka nato sa pagdaig sa kayo sa ato nga Ginoo og maghatod ka nato sa pag-ila sa iyang gahom sa ato nga kinabuhi. Ako si Miguel Ayesha Dumancas. Og uban kita sa pagsaksi sa atong kalampusan og kalambuan ni ini nga semana dinhi sa MISPA Live News and Commentary. Alang sa mga balita nga makapadasi og nagdala og buhing paglaom, pinakaunang local church communication leaders training gipahigayon sulod sa SWPUC compound. Christian Adventist Writers Services nagtigom alang sa malabot nga mga kalihukan. Zone 7 District sa Western Mindanao Conference naghugpong sa pagbautismo sa 119 ka mga individual. Kini og uban pang mga balita atong atanan dinhi lang sa MISPA Live News and Commentary. Sa unang makapadasig nga balita, Innovating Church Engagement Through Inspired Communication mao kini ang gipadako atol sa pinakaunang local church communication leaders training diin kini gitambungan sa mga madasigong delegado sa matag missions and conferences. Ang detalye gihatag ni Kapaglaom Maika Madel Sumbrana. Kapaglaom Maika. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grave would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience is more than a state of being obedient. It is our willful practice of obedience. Conscious decision to obey policemen. To obey our teachers. It means submission to the rules. Which are meant to keep us safe. Likewise, obedience is a manifestation of love. I respect my parents. I love my mom. I love my dad. Older brother. Besides, it says we obey our grandparents. Our older brother. Our people of authority. Our boss. Our parents. In the Lord. For this is right. Mga higala aduna kabay na ilan nga grupo din makongres, medical mission, federation rally, camping o bisan sa haya kanunay anaa. Adunay usa ka grupo sa mga madasigon kaayo din sobra na sa 11 na katuig ang pagserbisyo og mikabat na sa 200 ka mga membro. Yes, mao kini sila ang Christian Adventist Writers Services CONCARS og alang na usab sa pagpadayon sa kadasig, sila nakatigom alang sa paghisgot sa mga programa og alang sa update ni ini nga mga programa si Kapaglaom Desa Jimeno magapahat sa report.
Ang Christian Advent Riders Services naghimong isa ka panagtigom alang sa paghiskot sa ilang makalihukan nga paghimuon niining tuiga 2024 usab sa pagpadayon sa ilang kadasigon sa matag usa. Ang Christian Advent Riders Services nag-exist na kini siya sa 11 years. Nagadala kini siya sa mga more or less 200 ka mga members nga dili ka mamembro niini kung dili ka Seventh-day Adventist. Onya recommended ka by the elders and noted by the district pastors. Mao ni siya ang mga membro niini. Og among gisaulog ang fellowship 2024. Kining grupo usa kini kaasit sa iglesia. Tungod kay ang ilahang ministry ga support unsay panginahanglan sa conference, mission, union or sa matag iglesia. Ang gihimo nini mga kapaglao mao ang paghatag og serbisyo sa publiko, pinaagi sa mga feeding, pinaagi sa mga pagpahina sa mga gikinahanglan nga mga butang sa komunidad, sa mas pagpanglimpyo, sa mas pagpanday sa mga makaluluoy nga mga pamilya og balay. Nagkadaiya ang buluhaton, at least kini mahimong right hand of the ministry sa Seventh-day Adventist Church. Ini nga mga kaigsuna nato sa CARS, aduna gini sila katas sa pagdaog mga hamiling kalag tungod kay mostly of them are elders of the church. Nadasig ko nga naka-appeal aning CARS kay kining missionary minded ta ang atong pangitaon ministry man. I was so blessed kay ang mga tao nga ni appeal sa CARS nahimo pong panalangin sa akong pagpangalagad sa Gitagom District ano ni Pastor Bato naay unom ka balay nga nasunog nga ang CARS gyud nagpahimo sa balay, naghatag og lubi, naghatag og atop, nagpanday kay ang mga CARS pod mga panday masunman. Bosa, salamat sa inyong kanunay. Ang pagdaog og habiling kalag diha sa tiila di Kristo mao ka nang dakong paglaom sa CARS niining mga kalihukan nga ilang pagabuhaton sa malabot na mga katuigan. Kini si Desa Jimeno alang sa MISPA Live News and Commentary. Pagkaninot kayo sudungon diin ato mga igsuon nga miyembro niini nga grupo padayon sa kadasig og pagserbisyo sa tumbuhi nga Ginoo. Daw salamat sa report kapaglaom Desa Jimeno. Innovating church engagement through inspired communication. Mao kini ang gipadako atol sa pinakaunang local church communication leaders training diin kini gitambungan sa mga madasigong delegado sa matag missions and conferences. Ang detalye hatag ni kapaglaom Aika Madel Sombrano. Departamento sa Komunikasyon sa Southwestern Philippine Union Conference nagpahigayon og usa ka pagbansay alang sa mga pangulo sa komunikasyon sa matag lokal nga iglesia. Agosto 7, 2024, gitipon ang mga local church communication leaders alang sa pinasahi nga pagbansay sa pagpalambo sa buhat sa komunikasyon gikan sa matag lokal nga iglesia sa tibuok kaumhan sa Southwestern Philippine Union Conference. It has really widened up our perspective when it comes to the digital world. We have to go with the trend, especially being more modern, more innovative. So in order for us to expand God's word, not only within our local church, we can reach out as well other people. That is why Pastor said, have the engagement not only from the inside of our church, but also the other people. Human sa matag liktura, aduna sab workshop, Q&A, or open forum alang sa pag-akomodar sa mga pangutana o mga klarifikasyon gikan sa mga local church communication leaders. Kini ato mga communication leaders, monis la ato mga frontliners sa pag-appeal sa bulaton sa atong church. Although in the past years, seemingly medyo wala kay ni sila natagaan gud og kanang special spot sa atong church. I don't know for what particular reason, but at least no, from our end, nag-initiate yung tag-program nga matagaan sila o kanang importance or significance sa ilang departamento. Ang mga topics catered yun sa needs sa itong mga local churches. Sabado sa buntag, gihimo ang kulminasyon sa maunga pagbansay o gitapos kini sa commitment service. Ang epektibong komunikasyon dili lamang magapaligon sa matag relasyon apan usa kini ka importante nga himan sa pagkabot sa kalampusan. Kini si kapaglaom Aika Madel Sombrana alang sa MISPA Live News and Commentaries.
sa Western Mindanao Conference, Zone 7 District, naghugpong sa pagbautismo sa 119 ka mga individual. Ang detalye igasaysay ni Kapaglaom Avril Rodrigo. Sa kamanindot og malipayon nga adlaw Hulyo 27, 2024 diri sa Kulupan Covered Court sinakaban Misamis Occidental. Gipahigayon ang usa ka culmination sa Adventist Layman and Services Evangelistic Series with the theme Christ and His Ministry. Gitambungan sa atong minahal nga mga kaigsuonan, seminarians ug espesyal nga ministrong bisita nga si Ma'am Victoria Besin, ang atong Children's and Ministerial Spouses Director sa Western Mindanao Conference. Nagtambong usab dinhi ang Zone 7 participants nga naglangkob sa lima ka distrito: Clarín Metro, Clarín Suburb, Tudelac Sinakaban, Jimenez Central, Jimenez Suburb ug Panaon District. Kauban nila ang atong mga madasigon nga mga ministro nga gisuportaran sa atong mga kaigsuonan nga nag dumala ni ini. Sa maong kalihukan, isa kagatos og 19 ka mga kalag ang napabautismo. Niini usab nga higayon akong gipasalamatan ang tanan natong mga bisita, mga bautismuhanan. Kaluoy sa Ginoo daghan-daghan gid sila. Sobra 100 kabuok ang nag-decide nga makasunod sa tiilan sa Ginoo. Mauna nga ang Ginoo sa kanunay nagpamatuod nga diha sa iyang mga pagbuhat kun siya ang tumong sa atong kinabuhi, aduna gayod makita nato ang kalampusan og kalipay. Ang pinakadako nga kalampusan dili sa among mga paningkamot, dili paningkamot sa mga kaigsuonan, kun dili gahom sa Ginoo nga mao'y nagdala kalampusan niini nga wali. Gidawat nako tungod kay ang akong kasing-kasing naara jud sa Ginoo, gusto ko nga wadunan na ako akong bisyo nga nagpalahubog ko hantod gyapon karon, mainom ko pero karon kay ning naa naman ko sa Panginoon tingkinanglan jud nako nga undangon tanan akong bisyo. Dalaygon ang Dios nga ang atong programa makatabang sa matag usa kanila pinaagi sa pag-amuma o pagdasig kanila sa pangkinabuhi nga nakasentro kang Kristo o pagsinati sa gugma ni Kristo sa ilang kaugalingong kinabuhi. Gikan dinhi sa Kulupan Baho, Sinakaban, Misamis Occidental, Western Mindanao, kini si Avril Rodrigo alang sa Misba Live News and Commentaries. Dagang salamat Kapaglaom Avril. Ang kalangitan naghimaya gayod sa maong programa diin 119 ka mga individual ang midawat kang Ginoong Hesus isip ilang personal nga manluluwas. To God be all the glory. Dugang nga balita sa pagpaligon sa pundasyon sa pagkinabuhing Kristohanon sa itong mga kabataunan. Zone 7 Youth nag-organizar og banquet sa maayong pamatasan og etiquette. Si Kapaglaom Rainbow Bandala maghatag sa detalye. Hulyo 28, tuig 2024, ang Zone 7 Youth Department nag-organisa og usa ka special nga banquet diri sa La Elena, Barangay Butway, Jimenez, Misamis Occidental. Ang tumong sa maong kalihukan mo ang pagtudlo sa mga kabatanunan sa sakto nga pamatasan, husto nga kinaya og pagkamaayong laki. Usa-usab kini ka oportunidad sa mga kabatanunan sa pagkat-on sa table etiquette. Nauna-unaan na mo nga magpasigayon kita ginani nga event sama sa pag-lecture sa table etiquette. Tungod kay kita, isip mga Kristiyano, kinahanglan ipakita nato ang maayong pamatasan maskin man sa bisan-asa nga mga lugar, ilabi na sa mga inani nga okasyon. Tungod kay kita ang tanan, adunay mga higayon nga makighalubilo kita ngadto sa uban. O kinahanglan mo shine gyud kita maski paasa kita mo adto. Ang mga kabatanunan nga mitambong nagkalipay ug napasidunggan sa maong kalihukan. Ang kalihukan adunay nakalainlaing aktibidad nga nagpalig sa ilang kanas o kaalam bahay sa saktong pamatasan o socialization. Giniusa ka maayong nga panahon alang sa tanan aron mapalambo ang ilang interpersonal skills o pagkugi sa pagkaton sa mga maayong butang. I'm happy nga naka-join po aning event tonight and sa akong nadunggan sa mga lecturers sa atong mga invited nga mga speakers is ang ilang pinaka-highlight is ang Christian Dating. As a woman, open kita akong mga learning sa ilang mga ibang share. And ang usa sa mga na-learn ako is all about sa kanang etiquette, no? Especially karon nga nate, gamay nga event karon kanang all about sa eating nila na kabalo ko sa mga
good and formal way sa pagkaon, and na-open-sad ko sa mga na-learn ako nga sa mga some, I would say, different sa men and women in unsaon nila pag-act og kanang unsaon nila pag-respeto sa usag usa. Ang mao nga kalihukan o sa kadako nga kalampusan nga nagpakita sa importansya sa pagtudlo sa mga kabatanunan sa sakto nga prinsipyo ug pamatasan. Kini usab dili malimtan nga kasinatian alang sa mga tanan nga niapil nga nagpakita sa importansya sa koneksyon ug pakig-uban sa matag usa. Gikan diri sa La Elena Jimenez Misamis Occidental, ako si Rainbow Bandala alang sa MESPA Live News and Commentary. Dagang salamat kapag lang Rainbow Bandala. Sa pagbalik, Adventists of Northern Thailand Association nagselebrar sa ika-napulo katuig nga kasumaran gikan sa pagkahimugso. Og mga Adventists sa Gipos or Hipos nagpakita og gugma og pagtabang sa usa ka magtiayon nga dili kauban sa magtutuo. Sa pagtuo. Kini ug uban pa ang mga balita atong atangan humani ining hamubo nga pahinumdum. Napulo ka tuig nga kasumaran gikan sa pagkahimugso. Adventists of Northern Thailand Association nagsaulog dala ang dakong pasalamat sa kamaayo sa Dios. Si Kapaglaom Desa Lee Manato maghatag sa detalye. Kapaglaom Desa. Brethren from the different parts of Northern Thailand and beyond, of diverse backgrounds and nationalities, gather as one in a weekend filled with joyous worship, heartfelt prayers, and inspiring messages to celebrate the 10th annual fellowship gathering of the Adventists of Northern Thailand Association, also known as ANTA, in Chiang Rai, Thailand. Over the weekend, Adventists from across Northern Thailand convened in Chiang Rai for the annual fellowship gathering of the Adventists of Northern Thailand Association. The event, marked by spirit-filled worship sessions and profound messages, showcased the unity and dedication of the diverse congregation. ANTA Fellowship is quite special because our very own president of the mission, Pastor Nyotisai Aipan, graced our ANTA Fellowship. The main focus of this fellowship is to gather all the Adventist believers here in the northern part of Thailand, which is composed of so many provinces from Phetchabun going up to Chiang Rai. How is it different from my country? It's slightly different because we have a week-long, we call it a camp meeting. We gather in the wilderness. We actually go to the wilderness and we pitch up tents. And I really like that setup as well because they'll be like, we are far away from civilization. So there isn't any technology or any distractions because we'll be right in the bush, you know. So it's also exciting, but it's also exciting here because we are actually going to be sleeping in the dorms that are on the other side and fellowshipping with our brothers and sisters from different churches. Born in India and then moving to Indonesia and finally coming to Thailand has been amazing for me and my family. Different churches have different ways of celebrating the goodness of God and being together on the Sabbath day. Recently, I've currently moved to China and the way they have their worship there is also really different from the way we have our worship here. สวัสดีค่ะสุขสันต์วันสะบาโตค่ะมาจาก
ประเทศไทยนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่เชียงรายกันค่ะ One notable highlight was the recognition of the Filipino Brethren for their pivotal role in spreading the gospel not only within Thailand but also across international borders. Thailand Adventist Mission President Pastor Niratisai Aipan, during his address to the gathering, expressed deep appreciation for the Filipino community, acknowledging them as significant ambassadors of the Adventist faith. He remarked that Filipino Adventists in Thailand have been instrumental in sharing the gospel in various provinces and regions of their country and beyond. This is also part of equipping the Filipino community in north of Thailand, especially that this country is a Buddhist country and there are so many provinces which do not have any Adventist presence. The teacher here, they are the only way, I think they are the only instrument that can reach the Buddhist students. So it's good to equip each of them. Gathering, spiritual gathering, mga federation, association, we have to join because this is a blessing from God that we can fellowship with our brothers and sisters. And kung ako ikumpara sa ato diyang mga federation, association diyan sa Pilipinas, andre mura gamay na gamay nga kalayaan. Because here, we traveled so long. Encourage everyone, if there's kind of like event like this, please join so that atong pagtuo madasig. Kaya itong nagkatulog itong pagtuo madasig. The weekend's festivities also included heartfelt prayers for community and continued mission outreach, emphasizing the global impact of the Seventh-day Adventist movement. Participants shared testimonies of faith and service, highlighting the transformative power of community and shared beliefs. They furthermore enjoyed the Sunday filled with fun sports activities that did not only refresh their spiritual aspect, but also their mental and physical health. This annual gathering serves as an emblem of unity and encouragement for Adventists in Northern Thailand, reinforcing their commitment to living out their faith in community and service. That as they depart from the gathering, participants carry with them the renewed faith and a deeper sense of belonging to the global Adventist family. This is Deza Manato for MISPA Live News and Commentary. Si Randy Palma Rodrigo, usa ka dedikadong empleyado sa Dagan salamat sa update kapag laom Desali Manato. Sa Western Mindanao Conference o sa kanindot nga From Mission to Ministry nga kasingatian diin sa sulod sa kapintulo karikada o 31 years ang atong igsuon nga nagserbisyo isip usa ka driver o maintenance sa mga sakyanan sa mission o garon dili na mga sakyanan ang iyang atimanon apan ang mga katawhan sa distrito nga katawhan sa Dios. Ang usa ka maka-inspiring nga mensahe sa usa ka tinawag nga anak sa Dios, igasaysay ni Kapaglaom Krisa Sophia Barangan. Kapaglaom Krisa. Si Randy Palma Rodrigo, usa ka dedikadong empleyado sa Western Mindanao Conference, nagsugod sa bag-ong kapitulo sa iyang karera isip district pastor sa Tudela, Sinacaban District sa Misamis Occidental. Kini nga pagbalhin, usa ka mahinungdanong bahin sa kinabuhi ni Randy Rodrigo nga miserbisyo sulod sa kapintulo kadekada. Sa ako murag lisod kayo kanang ang akong una-una nga angayan baka ako nga mahimong pastor. Bisag nag-eskwela ko nga isip usa ka pastor na human ako pero tungod sa ako ang trabaho nga 31 years ko ko nga mission driver. Lisod kayo sa ako nga ang ako ang huna-huna murang nabalaka ko ba nga nakuyawan nga unsaon ka nako pag-atiman sa mga katawhan sa Dios. Number one yun ako nga akong unang tumong sa akong mga diha sa ako ang gidumalahan nga district nga magkinabuhi sila kauban ako nga duol sa Ginoo.
Ang pagserbisyo ni Pastor Rodrigo sa Western Mindanao Conference nagsugod kaniadtong Hulyo 1, 1993, pagkahuman niya graduar sa Mountain View College. Gihimo siya nga mission driver, naghatod sa mga ministro sa lain-laing dapit ug nag-apod-apod og mga relihiyosong materyales sa rehiyon. Ang iyang dedikasyon ug pag-alagad gidayig sa mga lideres sa conference ug sa komunidad nga iyang gialagaran. Si Pastor Randy, dugay-dugay na nato nga magbubuhat o worker sa ato nga buhatan sa Western Mindanao Conference. Pero sa lahi lang siya nga bahin sa pagpanrabaho tungod kay siya mo nga ato ang driver o maintenance sa masakyanan o uban pa nga mga buluhaton din sa opisina. O nakita ni Pastor Randy nga maayo ang buhat diha sa ministry tungod kay expose kayo siya sa field. Mohinungdan nga nakita niya nga nindot kayo ang ministry lang may proceed siya, umikuha siya sa AB Theology, aron gyud nga makahimo gyud siya nga ang iyang nakita, iya gyud nga ma-perform. Ilabi na gyud diya sa usa ka pastor. O nagtuo ko nga si Pastor Randy na si daghan nga naobserbahan unsa ang pinakalabing maayo nga ngayong buhaton diha sa distrito. Karon, nakagraduar si Pastor Randy Rodrigo og degree sa Theology gikan sa South Philippine Adventist College sa Davao del Sur. Sugod Hulyo 1, 2024, mulingkod na siya isip District Pastor sa Tudela, Sinacaban District. Ang Western Mindanao Conference ug ang tibuok komunidad sa iglesia nag-ampo alang sa iyang ordination sa Gospel Ministry sa dili pa siya magretiro. Gikan dinhi sa Western Mindanao Conference, Gango, Ozamiz City, Misamis Occidental, kini si Krista Sofia Barangan alang sa Mizpa Live News and Commentary. Daghang salamat kapag laom, Krista. Sa Gipo, San Miguel, Zamboanga del Sur, usa ka sa kasugilanon sa pagpakabana sa gugma, din ang atong mga kaigsuunan mihatag sa ilang suporta o pagtabang sa usa ka magtiayon nga dili kauban sa pagtuo. Ang tibuok detalye, igahatag ni kapag laom, Leslie Concordia. Ang distrito sa Gipo San Miguel sa Seventh-day Adventist Church nagpasiugda og dakong suporta alang sa usa ka dili Adventista nga magtiayon nga nagdesisyon nga magpakasal. Ilang gihatagan ang magtiayon og moral nga suporta og labi na gyud sa pinansyal nga aspeto aron mahimong malampuson ang kasal. Ang buhat nga gipakita sa distrito nagpakita sa tinuod nga esensya sa pagpakabana og pagtabang sa isig katawo bisan pa man sa relihiyosong kalainan. Ang mga kaigsuunan sa Gipo San Miguel District nagpalapad sa ilang katuyuan sa pagtabang dili lamang sa ilang mga kaubang Adventista apan usab sa mga dili kauban sa pagtuo. Si Mayor X Ucapan, ang mayor sa lungsod sa San Miguel, ang nagserbisyo isip opisyal nga nag-officiate sa seremonya sa kasal nga gipahigayon sa lungsod sa San Miguel. Ang kalihukan ni adtong Hulyo 31, 2024 nagpamatuod sa pagkabuutan o pagkabukas sa kasing-kasing sa Adventist community sa Gipo San Miguel District. Ako ingon nga usa ka District Pastor dinhi sa Gipo San Miguel District. Ako yung gikalipay o nahimo kong kabahin sa distrito tungod kay ang distrito nga Gipo San Miguel. Grabe gyud sila ka supportive ilabi na sa buhat sa Ginoo. Gani sa ilahang kadasig sa pagserbisyo o sa pagtabang sa uban. Nakatag usab na ako ni og pagpadasig ingon nga district pastor. Tungod yun sa ilahang naku kayo nga kasing-kasing sa pagtabang sa buhat sa Ginoo. Maugin naghatag nila og inspirasyon nga taliwala sa nagkailahi nga mga reliyon bisag dili wala pa nabautismuhan kining gikasal karon pero willing gyud sila mo tabang not only kanang spiritually but also financially. Muna nga kini nga kadaugan no kadaugan kini sa tanan ilabi na sa mga kaigsunan sa Gipo San Miguel District og nanginaot ko sa mga kaigsunan no nga kini nga kadaugan ila kining ipadayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Ang mga magtiayon nga nagbag-o pinaagi sa ilang kasinatian nagpahayag sa ilang dako nga pagpasalamat sa tanan nga nagpakita og suporta kanila. Nagpasalamat ko sa Gipo San Miguel District Seventh-day Adventist Church ni Pastor Wendell Lo Malig-on ug sa mga kaigsuunan nga nitabang nga magmalampuson ang among kasal nalipay pud kog dako
nga natuma ng among pangandoy nga makasal. Ang maong kalihukan nagpamatuod nga ang pakiguban ug pagtinabangay dili malimitahan sa reliyon kundi mahimong buhaton pinaagi sa gugma ug pagpakabana sa tanan. Gikan dinhi sa Barangay Kalubi, kini si Leslie Concordia alang sa MISPA Live News and Commentary. Dagang salamat kapaglaom Leslie. Mga kapaglaom, ani atong igsuon diin dugay nga nanginabuhi sa Estados Unidos aron makalinggawas sa kalisod. Ug usa sa iyang tumong og tuyo ang makatabang sa iglesia. Apan ang pagsuway og problema iyang natagamtaman. Iyang nasinati ang tumang kamingaw nga daw dili muundang sa pagtulo sa luha ang iyang mga mata. Ug sa kaguol kasakit nawadaan siya sa paglaom. Mga awit og programa sa Hope Channel South Philippines mo'y naghatag niya kadasigon, kusog, paglaom og lunlun nga kalipay. Mga higala, ania ang sugilanon ni Tripusa Palgan alang sa Stories of Hope. Daghan kayong mga pagsulay sa sulod sa iglesia na mga labi na yun sa mga kan ulo istorya na kini dili mao ka na may buhat na ka na muna usahay kapila ko na na-admit sa hospital katulo tungod sa akong stress. Akong pangalan Tripusa Briones Palgan na nagpuyo ko sa Zone Cloto 2 Suarez, Iligan City. A member of the Suarez Church is there. So wala pa kumanto sa US. Ako ang midwife din sa community.